Ako lang. Awa. Perfect ako. Dore mali. Awa. Perfect kanya na ay mali. Dore. Perfect gani, walay mali. Palitan di ko na magnukbuk ha. Oh, palitan. Dore mali. Kunya ingon perfect. Sayang nga ito. Dore na mali. 1, 2. Malak ko ng 0, 8 by 6 day. Asa? So, 2 pa dito ng 0. 6. Unsa man ni pag Ang sa nasa 4 Plus ba? plus Plus. 4 plus 4 8. 8 plus 4 12. Pila may imo di ay? multiplication manala times mana. Listen mo na. Yapon mo ako. Kanang, ito ko game. Kanang, ano ba? Tapos, bilangon ni mo. Unsa on? Gani. Kanang upat Kami ka tulo ka 4. 14. So ang balik niyo ako kini. Oh, kini. Permanente itlog di ay kay perfect man. Itlog sudan. Oh. Ah, Wala, palitan na ko wala. Sungay, pagkagurta ni. Eh, perfect man. bahala og di ba perfect ay. Gila, mo rin niyo. Bis kay maunay ang magpot mamaynaw isa. Mo naman tong tulisan. Bira man dayon. Dili plus plus man na kay 8 4 plus 4 8 mas plus plus 4 12 10 may iyang gi-answer. Dira daw ah. Ay, mali di ako. Tulog ko mali. Og nangopya ra ka ana. Ginuang ko ng mga upya ay. Tulong, di ako mali. Ang upya ko. Alang magpakopya na lang kitay ka. Diin magkakopya. Ang upya ba ko? Wa mo kay amigo sa eskwelahan. Lo. Bol puro suwa kaila. Dugahin uli. Kuha naman ron. Alangan kay kanang nagbunot mo ng itik. Nag-ingon ang maestra, magbunot mo itik. Kabuli naman. Maobi ay na siya magngawan og kwarta kay unsao naman ang itik daga naman kaayo. Pero nagpalit ko makaon. Singkor akong gibilin. Kay para sa itik. O 30 ang tong kwarta gay na to. Ano yun kang ilong niwa ko ulas nito yun ako magbira siguro ni akong kamot ikungkong sa bangag. Sige nung kag Isa man itik doon pa. naman niya ang pato, maestra. Patanawon pati ka. Mga 3 times. Wa man gyapon mabuhi ana yang itik. Kabog tain nakakalibang naman siguro. Malibang breko. Nang siya man paglabay ni mo na utot ka, Bawa berita isda. isda ah. Isda. Nag-ukay kag isda dito. Wa po mlay kay kag relo ah. Wah, na, hindi mo nito. Galing na eh. Yan sa may gibati nimo sa iyang score. Arang-arang na siguro dayang utok. Balon, hindi ko pinakatay. Sa iyon. Magyapon may balong nga, gibungot na. Dako na kay dako Ah. pug baglo ay mas dako pa. Hindi na ko pang taon ang willing ka kay manguha mo di man mahiuli. Na dito sa akong cabinet pen sa ubos.
sa dapit sa bintana sa ubos. Kadagan ang sulat na oh. Ayun, pag-plaster, kadili man ingon siot ng imong bag, kiluag man ana. Bisan pag Dako kikimbag basta pito ka sa iya. metros pa ang imong papel, ayun, pag utang dili na magkakunot-kunot kay labihan na sa di na kumutuan ang makunot ba kay makunot ko tong maingon tag siot. Di jud ka kanteng ko mo plaster, oh. Nangakiwi ra. Kailangan kay maot na yung papel. Lah. Unsa man dai papel, naa dai papel nga buyawan. Ah, Maot na papel. Wala magnabuang. Unsa na ba imo garon grade 4? grade 3. Ay, mag-grade 4. Karon ba pagka-eskwela unsa man? Grade 3. Grade 4 ko. Pinapatay mo yun. Kaya. Unsa grade 3, grade 4? Mag-grade 4 ko. Grade 3 pa siya la. Sa una grade 3. Wa di ka makapasag sa una. Grade 2. Grade 2. Una. Na si Jerama, sila ra na grade 6 na si Jeremy. Magulang pa man siya ko. Grade 5. Pinagta ko rin. Kanang magpuan ba og papel kanang dili ingon ana nga magpuan kanang tuliron ba pag Dako po na yung bag la. Mas dako pa man nakawako. Dito tagapaa mo ni. si tagapaa. para man ang siguro sa travel. Kato nang katita Sol. Hmm. Kanang travel ba? Umato ka sa Amerika. Wala. Colors ko. Oo. Tanawang. Tanawang. Dahil sa sakto ba daw yung mga color la? Tanaw daw la. Kung sakto ba yung color ko? Tama bang Kung brown? ka lang, mga color lang po na yan, sir. Ano mo yan, sir? Daw? Ano naman yung ano naman yung number? Kung saan na ka ng answer? Ah, okay. Tagpila man ang Crayola. Depende kung ano sa mga kuha mo kung dali raman ay Nagbuutan, hindi akong classmate la. Ha? para man ako paabot si Butan. Penta. Tagaan, mga niko ka ng mga balo nila. Ah. Palit kag Crayola. Gulpin. Kaya Gulpin. pinawala kong gulpin. Gulpin Hindi sa daw. kinukuha lang. La gulpin. Binuang na ng Promise, gibutan ako sa La, lamisan. Wala. gulpin daw, gulpin. kanang magtarong na kang kadako na ka, kanang ballpen gani, ibutang diri sa baka yon na pag ingon sa lamisa pang nawawa ng ballpen. Alangan kay magkunsa pa man may malangay ko. La. Ano man ay kitay pagsuwat dok ibutang diri. Ay, wait lang kay. Ay, talaga. Eh pag kuan wak gara-gara kay wa ka nagkalibang og kwarta. Ako Notebook ang ra. pilit la. Sa pila man ang ballpen. Nasa... Ano, tinsa pila kay. Namo ko'y ballpen dra. Kanang bag ko ba? Kanang bag ko. Ang blue ba? Ayaw na lang pagpalit. Miss Lulos, pagkado ko yun. Na iyang ballpen igo Ayaw, na. blow man daw iya ha. Blue gano ko lang. Blue na color ba? Nag-ingon dahil ba estrablo? Blue. Basta kay ballpen mo doyot. Dali naman nag- Bok, duha. Papel ang notebook is na isa. Papel isa ka pad. Notebook. O notebook duha, papel isa ka pad. Inani mo papel nga grade 3 is ka pad ha? Umpad. Pulpe. Pagkarola. Ballpen, Crayola. Daka ka notebook. O isa ka papel. O isa ka karyola. O isa ka gulpen. Kasi gulpen. Ballpen. Double. Daka ka gulpen? Double nga Crayola. Single lang, kay di mo double kay single lang. Single.
Single nga Crayola. Tara laway cambio. Kay. Unsa man na Crayola na kalayora, kayarola. Sa kabog kay lola. Ha? So. Ulang man. Walo ka buok kayo la yan gipalit la. O, 20. Single lagi. 20. Plus 20, 40. Gipili sa di mo di nga ng tag 20 na notebook nang naamay kay tag city. Plus 15, 55. Ah, hawd da eh. Plus Hawd ka na. 30, 85. Wala. Plus 15. O, 100. Unsa man na 15? Ballpen, tag 15 lang. Ballpen nga tag 15. Mawala gani na wadon ko nang imo kinabuhi. Basta kay mawala pa nang ballpen. Daw ba 15? Nilalimang ka sa 15. Yung na may ballpen tag city. Nadila. Unya ingon sila di daw siya ganahag itom. Ito man lagi tuwak. Diloy, blue mo na eh. Ablo na. Blue eh. Mahal-mahal karong. Blue. Blue. Katong nang kidi. Kidi nga Crayola. Kay nindot kitong kidi crayons. True lang nanay kwarta. Bali-bali apod makita ko ng orinola. Oh. Crayola? Makita na ko ng Crayola og nabali na kay baliong ko ng imong liog. Basta kay bali, tarungon din ang pagbutang sa bag, dili yung maputod-putod ng Crayola. Crayola. Anerola. Kilok ni. Dapat chicken lagi kaya ko gusto. Iuli na mga notebook, pulihin fried chicken. Dapat lami ang sudan daw ni Wakola kay dako daw siyang score. Nyara kay, basta na ay maluoy mga katik-tik nga palitan, tagaan kag ipalit og kabok paa. Parang bakit tana la no? Sa Jollibee. Sa Jollibee. Mangayo lang siya ta sa atong mga kuan. Pagka naglapis. Naa kay kuan tahal. Masulod man pa ng bagwak. Dako kay bag. Naa ba kay tahal? Kita man kung tahal di sa kuan. Tarong o kanin siya maoral jud og grade 1 ba? Kanang magpataka siya og unsa na? Ilong ni slubot. Iilog daw lang. Ikaw may tiguma ni kay ilo kalibangan nimo kay di ka ta balo mangilo. Butang na diya sa diya sa semento o kaning samin. Wala paganit na ko ang kay dili na kawapong bata, dili na ka grade 1. Ang lapis. Iguang katulad na sa maday sulod di mo lapis man to. Mura mag ango-ango. Dili na ka grade 1 mawala lang ng ballpen pa. Ingon pagani ka palit og ballpen undang. Undang yung gayon. Ug mawala pa ng ballpen nga papaliton pa ko nimo ballpen kuan. Butang na na diya. Yo.